Nining tayo mga guys, ani ako sa amo ang panimalay. Nahuna-hunaan ako guys nga ang among panimalay kalingaw gid namo biya-biyaan. Sa adlong Domingo, rami inta maka lugar o kupot-kupot sa amo ang kaugalingon guys. Mao na nga nahuna-huna na ako nga dili pa gyud sirado amo ang pantawan. Kauna-huna ko guys ug ako aning tarungon ang sira. Mo na nagkuha ko kawayan ani guys akong gi apasan og bulit ang mga maagi-agian sa mga ero ana kay hadlok pod guys og kanang masudlan pog daotang tao. Bala ngan ani rang kawayan at least kung dunay mo sulod naapay mo igot kay naamay mga bata diri sulod nya kung abli lang ang pultahan ya way ta kuan sira hadlo kayo guys kay daghang mga butang ng suod. Mao na nga nahukman ako guys nga ako ni si Jang tarungon. Moray lugar na mo ani guys. Mo na nga galipak ko. Ako lang ning gibangan-banganan kay ang lipak di naman gud pwede og lansangon bitaw kay matangtang gihapon. Mas nindot ang nylon ra ibangan guys kay murag mulig-on ang imuhang gamon nga mga banganon sa mga sira nga nylon ang atong gamiton. Mga ni guys ang mister ani wa diha bawg asa to basta kay ako ra joy naning kamot ani kay luoy tan-aw ning amo ang sud anig sudlag mga datang tao na mga bata rin tayo mabilin kay kami to ami sabay paabangan nag tug. Mao na nga ako yung gipaning kamutan guys sa adlong Domingo. Ginoo ri mantigo ani guys nga nakalapas ta sa adlong Domingo ani imbis kay ang Domingo ting relax wa nay popahulay kay daghang mga buhaton ang bana guys mamanday pero mao lagi ang giingon panday gubag balay. So man guys tumanon man atong pagpanginabuhi kaya ug di po ta mo kayod wa gyud tay mahimo niini ingon ni ani among sitwasyon guys. Unya ang kawayan pod guys nihit pod pangitaon kay wa may kawayan aning baybay tuwa mas bukid. Mo nang anami dah mga katig nga mga bija na madada pa man sa tan-aw amo ra puy amo ang gi hinluan gamon lagi. Naman-human na guys lisod po og dili nato kumpunihon guys kay sus daghan ra ba mga makina nga niya sa sud kanang ubang makina ni guys amua ang uban pod mga pinaayo kay makamao-mao man si Mr. pag-ayo sa mga makina sabi na makina sa pangdagat. Mao na nga mag-uol ko guys ug mawa ni kay dako jung taplono namo aning mga makinaha. Unja
Dayon tang mo trabaho ani guys, atong pikot-pikoton. Dili lang mo matingali ani guys kay makamao ko og lihok sa lalaki kay sa una go sa daga pa ko ako may right hand ni papa mamanday mi og kanang amo ang balay ako jud sugo-sugoon ni papa kay ako may panganay mo na makamao po ko manukdok guys. Pasensya na mo guys kung maura na video akong ipakita nyo karong Domingo ha o ako mayon guys. Bye bye.